ikaw ug ako, kitang tanan, magminahala. Pasko na sa Radyo Birada. Maayo Pasko! Umati City 92.5 Radyo Birada FM. O ano, ayos ba? Ayos na ayos pag nakabirada. Importante, boy! Kining programa ha, bayad nga programa. Unsa man ang mga opinyon sa angkor o programa, kini iya lamang ug walay labot ang management ni ining istasyon. Ladies and gentlemen, the show is about to start in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Are you ready? Are you ready? Magandang umaga Luzon, Visayas ug Mindanao. Welcome sa itong Tulumanon. Inyong Tulumanon ato tanang Tulumanon. Buhay na buhay sa Makabuhay Show. Ang BBM Show. Eksklusibong makita madungog diri sa itong istasyon sa Radio Birada 92.5 diri sa Mate City, mga kabirada. Apan na madungog sa ato ang mga sister station sa mga nagkadayang mga stasyon nga naka-hook up karon na mga igsoon. Ilabi na giniha sa Maragusan 99.8 or 98.9 di ay. Ay nako. Pinagi sa Bab Radio, no? Salamat kayo di ninyo. Okay, sige, gino na ta. Lagat to nga nagtanaw, nagtutok sa to ang live karon. Sige, dayon mo, dayon. Oo. Sulod mo dire. O niya, feel at home mga kabirada. Oo. Og order mo sa inyong orderon. Ako ang pasabot ha, pangutana mo sa inyong pangutanon na anything goes under the sun. Ato ang pagtagad mga kabirada suking tigpaminaw, ha? Ala, sige, sulod. Unya, ang katong mga nakasulod na. Palihog be, pag-share po sa inyo mga kaubanan din ha. Oo, mga friends, relatives, and to all followers ha. Salamat kayo. Live data nga makita ninyo sa Radio Birada Mati nga Facebook page. O syempre pa, naka-cross live ta sa atong Wing Stories nga page mga igsoan. And of course, no, later, makita na dito sa YouTube. Ay, naku. Oh my goodness, alaga. Ay, nag-level up na. Level up na. Alright. At syempre po, sandali lang ho mga kabirada. Abay, pasensya na ho sa ating mga kababayan na hindi nakakaintindi ng Bisaya. Hayaan nyo, meron naman tayong apps na pwedeng makapag yung subtitle ba? Yung subtitle, abay, habang nagsasalita si Birada Wing, abay, nagta-translate din naman yan. Kaya walang problema. Buenos días, gracias, señor, señora. El Spanish, Oh my goodness. Ato ang mga listener di ay all the way from the other countries, no? Good morning kaninyong tanan. Okay, ito na ay sisimulan na natin mga kabirada kasi naman po 72 days na. Oy, Pasko na! Pasko na lang, wa pagihapon. Kadtong gisaad mong pinaskuhan.
labay na ang katuigan. Hangtod karon ang gugmakuway kasiguruan. Aray. Grabe ni Tatay Max, oy. Tatay Max Urban. Oo, kato mga gusto pang kining magpadayon ang ilahang pagbati sa ilahang isig kaingon. Ipabuhagay na ninyo ang pagbati. Ayo nagpugong-pugong eh. Oh. Tayo pugongan mo na. Alad ko Ay nako. wala yun. Di ka makahatag kalipay sa imong isig kaingon. Sa Pasko nga tanan. Ay, sige. Dugay-dugay pa man ang Pasko, mga igsoon, para nako. No, taas-taas pa ang pagpangandam sa ato mga ninong og ninang. Busa ka mo diha, mga tatay, nanay, kung doon na mo'y mga inaanak, ayaw po gaingon nga magtago na mo. Uso pa ba na ron biradawing nga ang uban gani, bisang gani o gaberte, di man gani pakita as ninog ninang. Maligay. Happy birthday sa mga nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan. Happy birthday. Maligay ang bati. Happy birthday kay sa mana kining konsyal mo. Ako mugrit, ha? Happy birthday, kan Jimbo Aquino. Kang Eddie Dilmar, happy birthday. Kisa man ang imong mga gipang birthday, gipang sing. Bang Juan, birthday ni Eddie Dilmar, gantong Filipino actor. O niya si Teresa Magbanwa o sa siya ka-military leader. Happy birthday ni mo day, kang Eduardo Culias, kay Ayan Lariba, Oscar Solis, Eduardo Binibista, happy birthday kininyong tinan. O sa tanang nga mga nagsaulog na lang sa ilang adlaw na tawhan, happy birthday ninyo, ha? O kana may tama, ha, sa tanan nga nagsaulog. Happy. Sa kanang mga wa pa nag-birthday paabutan ninyo. Unya unsa may ilang buhaton para makapaabot sila sa ilang birthday. Sayon ra, piminaw, inginin ha. Ang inyohang himuon, kaon og masustansyadong pagkaon, ha? Ayaw magsundog anang mga magsigig kaon, unya dili mo ka og gulay. Ayaw. Kaila ko si mong ipadunggan na kusyal imong ba. No need to mention his name, ha? Basta kila naman. Mga silingan, mga kabirada, pahinomdom ni Konsyal Imog, nindot kayo to. Siyempre, inyong mga anak, og mahal ninyo, pagkana o gulay. O ayaw anang junk foods, mga kabirada, ha? Ala, sige. Ginon na tabi! Agoy, Ismail Pirwe! Wow na wow, mga kabirada, nga tuwa nga papremyo, tako na kaadyo. Nagsugot ta 50 pesos karon taas na kayo 450 na mga kabirada ang sulod sa atong mystery box ug imong matagnaan. Wow! Di na nato na utrohon usaha pag di gini matag-anan ugma atong i-reveal kung unsay sulod kay kambyuan na pud nato laing isulod. Ara matag-anan gyud mga igsoon. Basta ang clue nato niini plastic. Pares kun anang imuhang silingang marites plastic. Kinaiya naman na. Ayaw mag-apila ng kinaiya, ha? Ngan, unsa di ay ne? Kuha na siya, konsyal. Butang na siya. Na, lagay. Dili ni tao. Dili. Sige. Plastic na siya unya. Nakoy nadungog si mo, abiradaweng. Unsa may mong nadungog? Ang akong nadungog, adubi daw. Usan na siya ka, doon ay chemical nga wagi sa agul si XL magkabuhay. Kiniyot lang, konsyal, mura magkaog kining hubog. Unsay hubog, ha? Na. Kasi to, tama to, konsyal, ang ato ang sulod sa mystery box, usa na siya ka butang. Duha na siya actually unya gibira man gud na gikuha na siya sa iyahang kauban sa partner niya. So di na siya magamit karon og kulo-kuloon nimo madunggan masabtan gyud nimo nga ala sige. Ako'y hulat. Ako'y gulo, ha? Ako'y gulo. Paminaw. Ang agong tagnaan na biradaweng? Paminaw. Ang akong tagnaan na usan na siya ka plastic.
Ningingon na gani ko plastic. O niya, kuha na siya nga plastic, kanang doon na siya chemical nga dili pwede isagol si EXL makabuhay plus. Tama, kaya ang plastic di man na bidi isagol sa herbal. Ikaw yun nagul. Ay, nako. Ala, sige. Ang atoang nga numero, mga igsoon ko nga pili ninyong tawagan sa atoang nga panagumanoban nga mutag na sa atoang mystery box 0997-224-3591. Akong utrohon, akong balikon, igsoon na ni Ara 0997-224-3591. Sige, doot na ta mga kabirada, diot lang sa Pikas Linya. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Hi sa to ang mga nagtanaw dahil karon diha sa Facebook Live no sa Radyo Birada Mati kadiot lang. Unahon sa nato ni stay put sa Pikas Linya ha. Unahon ako si 524 kay tuana naglabigar na. Hello. Hello. Yes, hello 524 Kinsere. Si Mars ng Matiaw. Si Mers ng Matiaw. Wow, gihapon. You still have a golden voice, mamam. Nanay! Hello. Kadto maning senior citizen, no? Oo. Oo, maniguro ko kay ang tingog manggod murag tag 30 anyos lang. Yahoo! Nanay! Yes. Minti na ang EXL makabuhay kapsul ha. Oo, makadaog ko. Og dili. Mangit pagit-palit. Gana. Sige. Nanay Mers, ako, paspasanan ako ni kay Pikas Linya na pagdaghanag na nawa. Unsay sulod sa ato ang mystery box, nanay? Plastic nga rabing alcohol. Plastic nga rabing alcohol. Final answer? Palinan. Ha? Palinan na. Kusugan, nanay. Oh, final. Sayang, nanay. Ay, sayang. Better luck next time, nanay. Salamat, nanay. Bye-bye. God bless. Si Nanay Mers ng Matiaw. Si Nanay Mers ng Matiaw, no? Kuha na to ba? Senior citizen na to. Pero ang tingog, no? Di gid bahibal, ano? Naagigiingon. Tama gitong giingon kung lola. Ambot og maubay ingon po si imong lola. Ang ingon ni lola nako, ingon siya nga, you cannot judge the book by its own cover. Di daw nimo makita ang kining di daw dapat nimo mag-judge sa kining panglabas na anyuan. At least I try. Hi kay nasa Pikas Linya ang ako ang kapika sa kinabuhi. Di ba? Na Mama Sarah, good morning and makabuhay day. Mintinara gid na ha kay inana gid ang pinakanindot kanang lagsik. Hi kay Nestor, si Kuya, good morning. May buntag, asa manggaling ka karon na, may buntag diha kanimo. Nakasulod na po si Mark Raniel Agapay. Dayon dire, good morning Kuya Wing, good morning diha. Kanto mga nakasulod ha sa ato ang mga live, salamat kayo. O pwede mo answer diha, no? Pwede sa mag-comment sa ato ang live karon. Ayaw ninyo kalimte. Ang ako ang hangyo. Doon ay hangyo, Birada Wing. Nga, isubscribe ninyo ang atong YouTube channel. Ang atong YouTube channel kay Kuandra, Kuya Wing Kawili. Mauragid na, pre. Kuya Wing Kawili. Muna ato ang YouTube channel, mga igsoon. Ay para dito na ta mag-live. No? Kinahanglan Birada Wing og mga 10,000 subscriber. Maura na. Makuha na to, bahala na, di na ta kinahanglan mo dugang. Ora na, please po. Ka talaga ha. Balik tawag tong ato ang wa matubag si 263, si 034, 938, 246. Daghan na nanawag wa matubag. Oy, sorry kayo. Ay, nako. Good morning kay Jerabel. Jerabel. Babae ni. Lisod po kayog na Jera niya laki. Ay, nako. Diba?
Ada mana? Kaya ho, lahat to ng mga Bisaya, proud po tayo. No, wag kayong mahiya na Bisaya kayo. Oh. Sabi kasi nila, yung Bisaya gahi o dila. Ay nako, homok ra kayo. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kanagyo, dapat. Di ba? Dapat yun na proud ta nga Bisaya ta. Anagin na mga kabirada. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Ikaw diha, Bisaya ka pero proud ba ka? Di ba? Anak, kung unsa man ang imuhang tribo, respeto na ha. Ay naagi uban bang kumo kay dili wa sila kaangay sa usa ka tribo ilahang daoton ay di mayo. Di mayo na. We have to respect each other ika nga. Di ba? Ay naga, ala ka lagi. Ay nako talaga kayo, ay nako na-enjoy match kayos biradawing. Ay nako. By the way, no, ning laktod na ta sa tong panaguban-uban wa pagani dayta nakapahibalong adlaw Huwebes karon. Huwebes na karon unya pizza 3 sinas bulan sa Oktubre mga kabirada. Hala, ang ato ang uban din haha na busy kaayo. Unya wa sila kabantay nga adlaw Huwebes na di ay. Nadayon ang Miyerkules ug gahapon. Mo na ugma Biyernes. Unya Huwebes, sa isang linggong pag-ibig pag Huwebes ay inibig din kita. Huwebes ay inibig din kita. Di ba? Di ba? Kaya nga, stilan. Porbida, unay giingon nga ayaw kabalaga. Ayaw na diha og guul-guul pa. Katong mga na kuan diha na problema sa ilahang gimahal kay kalit lang miagas ang ilahang mga luha. Lisod na guys, bida, move on na mo. Kalit lang ni agas ang akong mga luha. Unta mahunong na ug madunggan mo kay galisod na kingdughan ko. Mao na diharon. Good vibes lang god unya unsa man na imong problema ang gilukdo karon mga kabirada. Ayaw kaayog dibdiba. Sana ang importante mga igsoon, no? Aginod lang sa kinabuhi. Unya ikid-ikid gamay, lipay-lipay, smile ba, smile. Na. Ding, ding. Kana kita na ko sa nanay sa tatay o kiay gamay. Kiyay pa. Si Tito, Tita. Kana. Anak gid na mga igsoon, gituyo nato nigbog na nga programa kay para ang ato ang mga problematic person din ha. Dili makahuna-huna og gunit tali o niya mo ay nako. Mali. So kamo diha nga nay problema, ako'y bahala ninyo. Og manghinaot si Biradawing. Sumpayan din nato. Og manghinaot si Biradawing nga masulbad pinaagi sa tong pagpasmile diha ninyo. Alright. Di ba? Ala sige. Ato aning i-open ang ato ang linya. Ato aning i-open ang linya. Tawag mo sa 0929-413-0313. Ang clue na to, atong balikon. Ang clue ani sa sulod sa mystery box, usa ka plastic. Unya, usa ni siya ka butang nga baliduhan ni kabuok. Unya, kining na sa sulod, gikuha ni sa iyahang kauban, gilabnot ba, mo nang di na magamit kay wala naman siya. Niya kining plastic siyempre usa ni siya ka dunay chemical nga dili siya pwede isagol sa EXL makabuhay plus. Okay? Klaro kayo ato nga ipadungog sa inyo ha. Dako ag buto bidaw. Ala grabe. Ingon pa
710 Sir Wing, ako ang tagna ana Sir Relo nga guba. Di ka magguba nga sige guyog-guyog no? Ay nako. Dito lang si 681. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, maayong buntag kinsa ni palihog. Si Rina ng Purok Mangga, Mateo, Mati City. Ay, kumpleto, sikados. Oh, akong usbon imong pangalan ha, si Rena ng Purok Mangga, Matiao, Mati City, tama? Opo. Ay, talaga ha. Kumusta si Renan? Minyo na, biodo o litao? Ninyo na. Minyo na. Pila ka buok? Anak? Hello. Tulo. Sabi na ako kasawa. Oo, pila edad ni Sir Renan? 50. Oh, hay. Pila? Kapit na mag-senior. 58. Oh, 58 na. Oo. Patdan ko na ron. Galing lang, hindi mo ko tigtaya ko. Okay, 58 na si Sir Renan. Wala pa, gipamate. Saan ko diabetes? Sige. Uy, ang diabetic nga tao, tatay, dako kay ikatabang ang EXL Makabuhay Plus, no? Kay doon na siya ay sagol nga panyawan, turmeric nga kana nga mga kining herbal nga natural makatabang na sa mga diabetic nga person. Oo, testingin ra ko na tay. Asa man ako na mapalit? Sa mga butika, bisag asa nga mga butika diri sa Mati, available na. Matiaw man ka no? Wala diya sa estasyonan. Wala mi. Wala ko ga dalaan ni diri kay busy kaayos biradaweng. Oo. Diha na lang sa butika kay para ang mga butika pod makaila-ila ka. Nasa Matiaw man katatay no? Oo. Diha sa ila Ninang Ingok. Na diha kanto di ba na may parmasya diha. Novi man siguro na, parmasya Novi. Na diha. Tanan nga mga butika diri sa Mati na ana. EXL Makabuhay Plus, okay? Sige tatay. Unsa may sulod sa mystery box? Basiyo sa pulbos. Basiyo sa Ay, wala man na gahapon tatay. Ama. Nya mali na. Tagaan ta kag tsansa kay buutan kay biradawing ron. Unsa pay gawas atong sudlanan sa pulbos, unsa pay imuhang tagna? Kaneng kuan. Kaneng Tupperware. Plastic Tupperware. Sa bagay wa may bakal gud ana. Sige, final answer. Final na. Final answer and Tupperware ni Tatay Renan. I'm sorry. Mali man tatay. Sadang. Makapabot ang kwarta mapalit ko anang makabuhay. Salamat tatay ha. Amping sa kanunay. God bless. Sige, Okay, bye-bye. Okay, si ni ambak man si 072. Sorry kay 072 ha. Ang uban din itaw nag-text na lang. 076 no. Nakasulod si 076. Agay di gyud itaw nawa pod. Ano man ni? Ako'y natingala ani ba? Ang ako ang cellphone ngano man ni ilaha man pud ning ayaw. Ayaw. Kay katawag ko ning ni 838 unsay patag na sir. Ang nakatanaw sa tong live makakita no kay naman tay mystery box. Kining mystery box kada adlaw ginato ning bitbiton. Mo ni atong patagna permente. Unsay sulod ni ining mystery box. Ang clue ato ang ipadungog diha kaninyo. Kana nga tingog ha tag-ana na unsa na. Maunay sulod sa mystery box unsa na siya. Niya ang clue pag yun ana kanang nasa sulod sa mystery box nga akong gikulo-kulo usa na siya ka plastic. Porbida. Kana siya nga plastic mga igsoon makita na sa pwede makita sa opisina, pwede makita sa bahay, pwede makita sa eskwelahan. Pero sagad ani eskwelahan gyud. Posible wala gyud ni sa ospital. Posible ha, posible. Mauna igsoon. Mauna ha, tanawan ninyo. Kanilang, si 014 siya, unta ako'y makakuha na. Unsaon lagi pagkuha ni mo, wa magkamtawag. Okay, granada na si Rueng na plastic. Uy, dili ni granada. Granada, sa bagay, plastic man nga granada, no?
Pero dili. Oh, mali ng granada nga plastic. Unya ang ako ang ihatag pag yun sa inyo hang clue. Paminawa sa matag answer dire. Kay kanang mga gi-answer nga mali, ayaw nag-utro ha. Di ba? Oo, matag-ana na unta ni. Oy, kay para madungog bitaw ning inani oh. Wow! Congratulations! Oh, kana. Wa pa na to na nadungog mga igsuon nga inighuman og tagna mo play dayon to. Bitaw. Nindot unta kayog madungog na to. Diot lang. Pikas linya si 782. Hello, good morning. Hello, good morning. 782. Morning, Sir Wing. Yes, maayong buntag kinsa ni palihog. Si Elizabeth, sa Katmunan, Barangay Macambol. Oy, nako, present permente si Elizabeth ha. Salamat Elizabeth. Magkakuan din ni og loyalty award din is Elizabeth. Oo. Kadto man ning kuano? Community Resort. Oo nga, 20 years old ang tingog pero hapit na mag-senior. Pa, Sir Wing. Di ba? Basta mga abti kayo, gipanalanginan sa Ginoo kana gyung gulay gyud permente nanay no? Oh, may gulay. Isda og naay isda. Oh. Di man na mawang isda sa inyo hapon. Sige nanay. Sa kantidad nga 450 pesos, unsay sulod sa mystery box? Kuan siguro na, Sir Wing. Dili ka na pentel pen. Ha? Pentel pen. Pentel pen. Unsay ay gitag-an naman na diri nanay. Ayaw na nanay kay mali na nanay. Pentel pen ang nangutana pag gani unsay color itong pula. Wala. Kambyuin na nanay, kambyuin kay migo kay ta. Ayaw na nang kuan nanay. Pentel pen kana basta duol-duol sa mga butang nga plastic. Humana ang uban nga mga plastic. Ayaw na iapil lang imong silingan plastic ha. Naapa na nay? Kanang murag, kanang butangan at mga ballpen nga plastic, kanang murag flower base nga plastic. Okay. Pwede na to ingnon nga kining butanganan o ballpen nga plastic. Tama? Sige. Oo. Final answer. Final na. I'm sorry, Sayang. Nanay, better luck next time, nanay. Sige, Sir Wing. Salamat. God bless po. Ayan. Oy, okay. Si 712, hello. Okay, Yes, maayong buntag. Standby sa ubang caller kay di kayo maklaro. Sige ni, 712. Okay. Salamat kayo ha sa atong ubang caller. 712, good morning. Hello, may buntag. Yes, maayong buntag. Kinsa ni palihog? Jing lang Limiti, Mati City. Si Jing? Yes po. Jing ng... Limiti, Mati City, Davao Oriental. Ay, ang kompleto. Si Jing ng Lemente, Mati City, Davao Oriental. Paminaw lagi. Okay. Jing, unsa may sulod sa mystery box? Taklog sa 1.5 na Coke, tapos di uyog-uyog. Taklob sa 1.5 nga soft drinks, unya giuyog-uyog. Ato na lang inog soft drinks kay para basin day og dili kuan si Uki eh. Okay ra kana? Ayaw nang pangalan yun sa soft drinks kay hayahay kay sila. Sige. Taklob sa soft drinks nga giuyog-uyog. Okay? Apa. Sayang. Unsa man? Final answer. Final answer. I'm sorry, Hala, Ma'am Jing. Hapit na good na. Hapit na. Ay, nako. Better luck next time, Ma'am Jing. God bless. Bye-bye. Sayang nga. Didool na lang yung kayo. Sige, dito. 697, ganito lang. Hala ko, paspasan dahil sa oras, no? Gamay naman lang. Sige, ato ni paspasan. 697, hello, good morning. Hello, Sir Wing. Good morning. Yes, good morning. Isa ra may lucky. Oy, bye, mantanan. 697, may buntag, kisanay.
Si Roslyn Tracoyes na Sir Wing. Kana. Garbo sa, tama ba ko, magsaysay? Oo, Sir Wing. Heto na taga magsaysay. Sige, Ma'am Roslyn, sa kantidad nga 450 pesos, unsay sulod sa mystery box? Plastic na kanang sudanan sa mineral water. Ay, wala. Kuha naman na, ma'am. Gitag-an na itong isang adlaw. Mali na siya. Sa Coke na plastic. Unsan sa? Sa kanang Coke na 1.5. Gitag-an po na karon sa imong gisundan. Ay, Mali gyapon na. Si Aro. Tabangan ta na mo ha. Sige pa. Sir Wing, salamat. Ay, okay. Bye-bye. I'm sorry, Sayang. my love. Sayang yun, sayang. Basta ayaw na ninyong utruhat tong gitagna. Sir, plastic nga sa mineral kanang dako. Mali. Dili siya. Bitit, Sir Wing. Humana ng bitit ninyo. Mali lagi ng bitit. Sunod, Sir, akong tubag galon na gihugasan. Mali. Siyaro dirita. Sir Wing, ang akong tagna kay plastic nga basyo sa alkohol. Humana ng alkohol. Eliser Cabreras binagyuhan. Elizar Cabrera. Mali siya ha. Kine, ganahan ko sa tubag ha. Unique kayo ni si 735. Paminawa ang tubag ni 735. Ang akong tag-an, sir, washing machine. Naay masulod sa ato ang box aning washing machine. Ay! Kapitoy! My goodness. Ikaw gyud 735. Washing machine unya atong giuyog-uyog paminawa ra gud og washing machine magud nay. Ay nako. Enjoy yung gusto ang adiyat lang si 524. Hello, good morning. Morning. Yes, good. Ko. Walay problema. Mi balik ako. Minyaw kanimo. Ay nako. Hala nanay, kinsa gani ning nibalik nanay? Si Mers ang matiaw. Ay, kana. Nanay Mers, sa pagbalik, kantidad 450, unsay sulod sa mystery box? Taklob sa plastic shampoo. Taklob sa plastic shampoo? Gikulo-kulo. Nga gikulo-kulo. Final answer. Final. I'm sorry, my love. Sayang. Uy, unsa man yun? Nanay, better luck next time. Bye-bye. Ayan. Okay. Sige. Grabe yun doon. Naanap po ni answer ko diri. Kay dili daw washing machine. Basig daw grep. Oy, basig na mo answer di ha. O aircon ha. Ayaw na. Ayaw. Mali ang aircon. Mali ang washing machine. Mali ang electric pan. Di na masulod sa kong karton. Mali ang pulbos. Mali ang pulbos ha. Mali. Unya taklob sa makabuhay nga plastic tapos giuyog-uyog. Mali. Igsoon silingan. Nganong EXL makabuhay plus no ang ato ang ginalibkas permanente mga igsoon. Gumikan kay tested and proven ni sa ako ang pamilya. Makabuhay family gid biradawing kawili. Gumikan kay in 2 years no way back 2020. Diha nako natagamtaman kung unsa kanindot ning ato ang EXL makabuhay plus. Sa unas biradawing luyahon kaayo. Magbaktas taglayo, tagpila ka bisista mo pahuway, gumikan kay huyang, luya. Ang ato ang EXL makabuhay plus kusog kaayo siya magpa-boost sa ato ang immune system. Una nga kining EXL makabuhay plus immune booster ni. Ala sige. 850 sa Pikas Linya. Hello, maayong buntag. Hello. Hello. Ayaw paminaw sa imuhang monitor tatay. Diri paminaw sa cellphone. Okay? Hello. Pero Kuya Wing, Yes, ayaw paminaw sa radio nimo. Diri ka paminaw sa imuhang cellphone gigamit.
Okay? Hello, sir. Kuya. Oh, sige. Mutag-an ka sa sulod sa mystery box. Ang answer na Kuya Wing kay Koan. Plastic na silupin. Plastic nga silupin. Final answer. I'm sorry, my love. Nawala ganito. Akong ipahibalo sa inyo ha, no? Katong ato ang mga igsoon nga motawag gani, ayaw na mo paminaw sa inyohang monitor. Og naminaw mo diha sa radio, naminaw mo diha sa speaker. Ay na mo paminaw ha para kining dili mo mag kining late ang tubag. Hello kang 681, good morning. Balik ako, Sir Weng. Yes, okay ra kayo mo balik ikaw. Kay nagkinahanglan kitag makatubag ni ining ato ang mystery box. Tatay, kinsa gani nay? Rinan. Dalagay si Rinan ng Matiaw. Rinan, onsay sulod sa mystery box? Tatlo nga plastic sanduway. Doon na kay imuha diha. Okay. Hapit naman sir atong plastic taklob sa. Mao gani. Sige, final answer. Final na. I'm sorry, my Sayang. Oo. Sige. Better luck next time. Bye-bye, tatay. Bye-bye. Salamat. Dirita speakers linya atong paspasan ni si 782. Oy, si Benito, sulod na. Oh, ako ni Birada Sir Wing. Oo, kinsa man eh. Oh, si Elizabeth sa Katmunan. Ay, Nanay Elizabeth. Oh. Mi balik ako. Kay mutag sa imong patagan. Gana, Nanay. Sige, Nanay Elizabeth, unsa may tubag? Kuana kanang basiyo sa soft drinks nga plastic. Basiyos. Kanang gamay. Nanay, humana na gitag na nanay niya. Mali na Taklob man gusto Sir Wing. O taklob man gusto sa soft drinks kaya karon basig kana yung iyahang sudlanan jud. Ay, nanay. Kuan kambiin na nanay. Mali lagi nay. Mali. Sugid ka. Oh. Ikaw na lang answer Sir Wing aron kay Balumi. Ay, upidi pa lang. Ugma nanay. Ako'y answer ani ugma, promise. Oh, sige Sir Wing. Salamat. Bye-bye. God bless. Sako siguro na si Ruing gisunog o niya giuyog-uyog. Ay nako, swakto nga soft drinks tapos Y-sod niya giuyog-uyog. Ay nako. Ayaw na ng soft drinks. Mali na ng soft drinks. Basta ang tama ato, plastic. Para saan ang mosulod ba nga kanabitang wala ninyo palang dunga nga musod sa inyong dalunggan o niya nag-istorya sa inyo di mao plastic. Ay nako gayod. Taklob sa basurahan. Mali. Mali ng taklob sa basurahan. Bidaw si 728 ato ng pangutanon speakers linya. Hello. Hello. Yes, hello, good morning. Good morning, sir. Kinsa gani ni? Si Hana taga-Ikom. Hana. City. Hana. Sir. Ayaw gyud pag Hana ha. Hana, minyo dalaga biyuda. Minyo, sir. Pilay edad ni Hana o okira? Hala, kasayang. Kasayang ni Hana nawa na putol. Balik Hana be. Nay, nako. Ingon ni 842 plastic na baso. Dili. Mali. I'm sorry. Ganun di man ni matag-an na, no? Sa bagay. Oo. Kada lang lagi. Sir, text lang ko kay ako tubag charger sa CP gitanggal sulod sa plastic. Mali. I'm sorry. Mali. To aning tubagon si 728. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Oo, si Hana ba ne? Yes, sir. Ay, may gani kay nakabalik si Hana. Sige Hana, akong tiwason tong pangutana. Minyo dalaga biyuda. Minyo, sir. Minyo, pilay edad. 29 years old. Onya ka ng pagka 29 anyos nimo, do na nakay gipambati wala pa. Wala pa, sir. God bless. Ayan, idugang sa imuhang
pagpalagsik sa lawas ang EXL Makabuhay Capsule. Tag isa lang ka tablet, isa lang ka kapsula kada adlaw. Okay? Sige, sige ni mga Hana. Sir, Unsa may sulod sa mystery box sa kantidad nga 450? taklob sa Red Hot. Gikulo. Uy, pasensya na Hana, nakakatawa ko kay Sa juice. Yala, sige. Unsa to? Balik ka daw? Taklob sa juice. Gikulo-kulo. Taklob sa Diyos, nawa man tong isa ka readers. Sige, final answer. Taklob sa juice. Gikulo-kulo. Oo, final answer? Yes, sir. I'm sorry, my love. Sayang. Hana, better luck next time. Salamat, sir. Oo, God bless. Amping sa kinabuhi. Ayan. Grabe. Diri sa takang 261 taklob sa Tumblr. Nabay taklob ang Tumblr? Na ano? Na? Lahi magod ako nakita. Tumblr magod na siya nga way taklob. Kanang nastubangan, Tumblr mo na. Hi kay 170, good morning. Sige. 697, Sir Wing, Tumblr. Dili siya Tumblr ha, mali. Taklob sa sorry gyud ha, di na ko di mention lain na ba ning Tingster. Ikaw 125 ba? Si Pata ginis 125 boy. Oh, bawal na diri sa kuan, bawal na sa ere kay mapailan ta na. Ay nako. Diri ta kang 838 sani? Ice buko na si Ruing. Dili pwede ice buko, matunaw ang ice buko oy. Oh. Kining granada ninyo ba? Humana ng granada. Oh, mali na ng granada nga plastic. My goodness. Diri sa ta. Diri ta kang Josephine Alonso. Ako tubag Sir Wing Basiyo sa Vicks. Mali. I'm sorry. Basiyo sa Vicks. Oo. Hala, hapit na na. Hapit na na. Jonathan Cathy. Good morning, sir. Pa-shout out ko sa pamilyang Amparado family. Serdan. May buntag sa inyo hadiya tanan. Ako tubag kay plastic nga bottle. Oo, basta bottle ha, mali na nadaan. Merlin Cartaga or Kataga rather. Good morning, Sir Wing. Tahalay na sa lapis. Tahal sa lapis, pangtahal daw sa lapis, mali. Ang akong tubag kay glue. Glue daw, mali. Good morning kay Ma'am Roslyn, kay Mark Agapay, good morning. Kay Nestor si Kuya, good morning. Og siyempre si Kuang Kapikas kinabuhi, good morning po ni Madiha Alangga. Morning Sir Wing, taklob na sa plastic na dili lagi tumbler. Ay, nako. 681, good morning. Yes, maayong buntag. Ganong hinay maning tingog ni Nay. Si Renan ng Matiaw. Oy, si Renan, nimbalik si Renan. Sige, Renan. Balik ako. Oo, nimbalik ako. Oo, unsa may tag-an, Renan? Big Inhaler. Bix Inhaler, final answer. Final na. I'm sorry, my love. Oy, nako, sayang. Oy, sige, better luck. Lux naman noon. Better luck next time, Tatay Renan. Oo. Bullpen, si Ruing. Mali ng bullpen. Mali. Oh, mali yun. Ang clue magod ana, makita na sa bay, pide. Oo, makita na sa eskwelahan. Oo. Hala, murag ako agong tanaw na, murag, mas permanente na makita sa eskwelahan. Oo. Pero di gina nako makita sa hospital. Kayong mayong kag bullpen sa ospital makita man madala diba? Mali na daan. Basta pwede na makita sa kwarto, pwede makita sa kusina, pwede makita sa sala, pwede makita sa parking lot, social. Pwede na makita sa kining eskwelahan, di ba?
Bidaw si 681 ato daw nga paminawon 681. Sir Wing, akong answer kay plastic nga, kanang plastic nga po, flower base. Ikaw ni Rinan? Opo, Oh. Rinan, final answer. final na. I'm sorry. Mali gihapon Rinan. Salamat si Rinan. Sige. Bye-bye. Nako talaga ha. Gusto na ako ni matag-an na kay para kambyuan na nato ni. Ako atubag Sir Wing bullpen. Mali na bullpen gyud lagi, mali gyud na. Daghanag nagtubag diri taklob sa bullpen. Mali na. Lantern. Uy, lantern. Lantern layo na, layo. Mali ng lantern. Napay ni kinigyod si 886 ingon pa siya ang iyaha daw ang tubag biko. Grabe nga biko no? Paminawa ra gud og biko bagod ni ang tingog ang tingog ha. Biko. Na-enjoy jud ko sa ato ang mga cooler ba. Shout out na lang daw siya si Florida Suwico. Salamat kayo sa inyo diha Florida. Mayong buntag diha Florida. Bidaw kang 842. Hello, good morning. Good morning. Yes, good morning kinsa ni? Si Marv ng Mapantad. Si Marvs nang Mapantad. Ulitaw minyo biyudo. Ulitaw. Pila edad? 30. Kana. Sa pagkaulitaw 30. Pila nay na ilad? 5. Ada garigi memorize gid ba? Okay kayo ha. Ala sige. Mervs unsay sulod sa mystery box? Kanang saksakanan. Saksakanan. In other words, outlet. Electrical outlet. Final answer. Final. I'm sorry, Sayang. Better luck next time, sir. Salamat sa tawag. Yang ato no 842 pero layo na to. Taklob sa USB. Naday taklob ang USB no. Tama. Nay taklob ang USB pero mali na siya. I'm sorry. Mali na siya. Ingon si 116, sir, akong tubag ana ilaga na in English kanang gamit sa computer. Mouse. Oh my goodness. Dili ni siya mouse ha. Luya po no og mouse manggaling ni. Guba. Kurtina. Grabe nga kurtina, gahi kay tingog. Ay, nako. Good morning, sir. Pa-shout out ko sa pamilyang Amparado. Mao na ning giingon ni Jonathan Cathy. Salamat po sa inyo, adiya, ha? Sa paspasan tani. Good AM Kuya Wing, ako ang tubag cotton buds. Ang cotton buds, grabe nga tingog sa cotton buds. Mali na dadaan, ha? Mali na dadaan. Ang ako tubag, sir, sabon. Mali. Ulo daw sa charger. Gahi daw kaayo na, sir. Ngano man ni tanggalon na nato ni. Sige para uking dagan. Digital box daw sa cable. Ako na lang nang ingnon og cable ha kay bawal nag-i-mention na nga mga produkto ha. Ayahay kay sila. Kay bantay ta naman ko'y uban dire nga kining mag-text kunuhay pero ilahan na dang gi-promote ang ilahang produkto. Kamo daw texter, ganahan mo. Nya sila ray na sana nakwartahan unya kita. May lang untag magpa-mention sila diri nya ang tanan nga mga naminaw ilahang tagaag libre no. Ay nako, kay Maricho Bautista ang akong tubag chok. Ang chok is layo ra. Igsoon silingan kadiyot lang. Nganong EXL makabuhay kapsul mga kabirada?
Gumikan kay ang EXL Makabuhay Capsule usa ka na siya ka kining herbal nga perting daghana og kining ingredients. 17 ka mga ingredients mo unang perting ninduta kung kana ang ato ang inumon sa matag adlaw. Diot lang. Naanas Pikas linya sa 757. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Yes, good morning. May I know who's on the line, please? Si Marilyn Ribas, Katagad ay sa Tagibo, sir. From Tagibo. Asa nga purok? Sa Porok, Sweetland. Wow, tamis gidi ay ha. Sweetland. Unsa may tag-anim, kadiyot lang kay mangutana sa di ay ko. Unsa man ni dalaga, minyo, biyuda? Minyo in town, sir. Ayaw nang intaon. Ina nga. Minyo. Niya, kining pilay edad? 27, sir. 27. Niya, anang idaran nimo? Walay gipambate. Wala pa in town, kalang Ginoo. Kana, salamat. Niya, permamintiha ang pagkaon o masustansyadong pagkaon, ha? Gulay in town perminti, sir. Ayaw na ira, kay maura na hinungdan nga mulagsik ang lawas. Niya, Sige na, sir, natagaan ako. kadiyot lang. Natagaan ako na akong load, sir. Sige. Padayon, unsay sulod sa Mystery Box? Taklob sa kuan, sir, Makabuhay Plus. Final answer. Basyo sa Makabuhay Plus. Final answer na nimo. Yes, sir. I'm sorry, my love. Sayang, mali. Great na lang ko, sir. Go ahead. Birthday ko sa akong mama Abing, na naade sa balay, ug sa akong mama Hilin. Tapos akong ate di ay nga naglaba, nga buutan kaayo. Nya ang mga sila papa di ay, di daytay bayaon. Ang akong papa po di ay nga naa sa bukid. Ang hobby day nimo, si Mahal di ay. Ay, akong hobby, sir, wala da rin, naning kamot. Basta din naminaw. Sige, bitaw, sige. Wala, God bless. Sige, sir, salamat. Okay, bye-bye. Kana. Sige, padayon ta sa ato ang panaguban-uban samtang dire sa ato ang tiwaso sa nato day. Wing Kawili sa Radyo Birada Mati. Ingon pa ni 792 taklob na sa gasolina. Taklob daw sa botilya nga gisus gasolina. Mali na daan. Sige. Diri kang 441 ako atubag ana Sir Crude. Sana? Color. Color red. Crude man. Sir Wing, bulldozer na gagiuyog-uyog. Balditex gyuning ato ang 393 ingon siya bulldozer kumo kay dili refrigerator. Ay nako. Ato na lang ning gilingaw-lingaw. Oy mga kabirada, ako nang hinaot ko sa atong panaguban-uban, no, ang inyong panagkuyog ni ining matag alas 9:50 kutob alas 10:50. Nakahatag ko sa inyo og paglingaw unya importante kay na mga igsoon nga mapa-smile mo na mo gumikan kay sa pag-smile mga igsoon dunatay daghan nga mga muscle. Ang uban gideklara na nila nga 35 muscles, na iwan 42 muscles, na gani niingon nga 72 muscles, depende man gud na sa imong pag-smile. O smile nga pinugnan agamay ra nga muscle. O ayo pagpugong-pugong diha og smile kay ngano, ug magpugong-pugong kag smile lahi ang mo gawas diha. Musik na mo. Di ba? Oo. Hello kay 800, mayong morning. Good morning, sir. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? May, sir, si May. Si May ng Tagamot. Tagamot. Aba, ang layo ng Tagamot. Oo. Sige, nakas Tagamot karon nanawag? Yes, sir. Okay, kumusta man ang Tagamot? Daghan paggamot? Okay lang, sir. Sige, din na to langanon. Minyo, biyuda, dalaga. Minyo. Minyo, idaran na. Sir. Okay, sige. Idugang sa imuha ang EXL Makabuhay Capsule sa imong maintenance ha. Para mulagsig permanente. Sige, ang mystery box, unsay sulod? Sabonera? Final answer. Yes, sir. I'm sorry, my... Sayang yun. Oo. Napakay dugang nga tubag?
taklob sana sir, mineral water. Ay, human na na. Gitag-an na na. Basta taklob sa mga mineral. Wa na na. Bali na daan. Unsa pa? Wala na. Correction tape. Correction tape. Final answer. Yes sir. I'm sorry. Sayang. Oo. Salamat kay ma'am. Sige sir, nakuros na lang. Okay, sige. Mutimbaya pa, di na. Dili. Okay, bye-bye. God bless. Bye. Amping. Ayan. Nako talaga ha. Niingon po diri si Sir Wing, akong answer ana, akong gugma gisulod sa karton para dili na bawion sa laing lalaki. Ha ha ha. Joke. Unya ang imong gugma gahi kayo kay tan-awa ang tingog niini perting gahi paminawa inana imong gugma ay nag-cares. Sige. Kabo daw iyahang tubag. Grabe nga kabo no. Mali ng kabo ha. Dili na bato sir nagisulod sa plastic giuyog-uyog. Dili. Igsoon silingan ha. Dit lang ato ana ning last caller na ni. Si last caller na ni. 624. Hello, may I know who's on the line please? Hello, good morning. Yes, good morning. Hello? Hello. Oo, maayong buntag kinsanay. May buntag sir Wing. Oo, kinsanay. Si Dina ng Nadang Public Market. Si Dina ng Madang Public Market. Kumustang Madang Public Market? Daghang tao? Okay ra, daghang gihapon. Kana. Sige, daghang halin. Daghang tao. Tao ray daghan, halin mo'y wa. Sige, Dina. Unsa may sulod sa mystery box? Seatbelt na sabon, kanang na carton. Unsa man na? Final answer na na? Final na sir. I'm sorry, my love. Sadang. Manimbaya pa ka Dina? Hello. Manimbaya pa ka? Ha? Manimbaya pa ba ka? Oo. Sige daw. Pindayan ko na ko si Atihan, si Erlito Labra, o gilabi na sa inuha o kay Sir Dave. Sige. Salamat. God bless Dina. Salamat. Bye-bye. Okay. Dina. Dina na to. Sige daw, diritag kang 697. Saan niya? Ay, kabo. Mali na ng kabo, Tixter. O kang 105, good DM, Kuya Wing. Ako ang tubag kay Balde. Grabe nga Balde. Ang Balde, gisus karton. Di may insakto, oy. Paspasan ta ni last na ni Vicky, di na makaya na. Giwarawarahan na ta sa ato ang technician. Dili kaya na battery sa sakyanan, giuyog-uyog, garabi nga battery. Ay, nako, pasensya na mga kabirada. Wa jud ako damha nga nahuman ang ato ang programa. Salamat kayo mga igsoon sa inyong pagkuyog, mga gabiradang suking tigpaminaw ha. Gumikan kay wa gyud mi ninyo gibuhian mga igsoon. Okay, nako talaga. Pinagi ni ato ang background karon. Basta ingani na gani. Panahon na sa paghinahinay na itong panghipos mga igsoon. Gumikan kay ning sangko na nga ato ang panaguban-uban mga kabirada. Busa niini karon nga takna. Ako magpasalamat gumikan kay kamo diha sa gihapon na minaw sa atong programang Buhay na Buhay sa Makabuhay Show. Ang BBM Show. Sa gihapon kinis Birada Wing Kawili nga moingon diha kaninyo mga bebe, mga mari, mga pare. Kung gusto ka nga sila kanimo mawili, hala pagkuge, daghang salamat Birada Wing Kawili ni. Oga, siyempre pa mga higala, mga kabirada, kung mahal nimo ang imuhang pamilya, lawas nimo at imana para malipay sila og ikaw pud ba? Di ba? Daghang salamat. God bless everyone.
Congratulations di ay kay kang Ate Chancha. Oh, kay nana siya ay rigil. Ay nako ha. Ang programa nga inyong nadungog usa ka bayad nga programa. Unsa man ang mga opinyon sa Angkor o programa